Hi guys, good morning. Welcome back to my video. This is Pelam Boy, ang buhay taga bukid. So, check natin yung ating mga munting tanim dito sa ating kapaligiran guys. At saka magtanim din tayo ng malunggay. Yan, so here we go. Ayan, yung mga tanim kong sibuyas guys. Tingnan ko kung buhay pa ba. Ayan. Ito ay okra ito guys. Ayan. Ayan buyas ko guys. Ito bagong tanim. Ayan. Tapos I have a okra there. Check natin guys. Ayan, mataba na guys. Ayan, mataba na yung okra ko guys. Oh. Ayan oh. Tapos ito oh. Ayan oh. Diba? Yan. Diyan ko nilagay yan. Ayan. Diba? Mataba yung usagay oh. Oh, diba mataba? Tambok siya ba? Ari pampabango ng manok na. Ang ating siling maanghang. Ayan, buhay na siya guys. Ari, siling maanghang. Sad na siya guys. Meron din tayo ditong siling ano naman. Yung ayan, bell pepper. O pampabango uli ng manok yan. Bagong tanim guys. Ang bilis na buhay guys. So, ito, okra yan guys. And okra again guys. And I have ampalaya guys. Ayun, katay na kong palaya guys. So, diba? Good ka ayan. Katay na siya. Napagidiri guys. Oh. Okra. Ako nang tambakag yuta guys. Dapa oh. Nagtago siya oh. Okra din yan. Yun oh. Tsaka yung papaya ko. Namulaklak na ang papaya ko. Diba? Ito masarap sa chicken. Native chicken. Ayan guys. So sorry guys. Hi. Ang malunggay guys. So, malunggay yan guys. Ayan guys. Tanim natin siya dito guys. Sige. Ayaw naman maduot guys. Yan lang
Ba? Wow. Ito naman. Ito naman siya guys. Okay. So, yun. Tayo na tayo ng malunggay. Init lang kayo guys. Ito kay bagong buhay lang guys. Ba? Ayan ang buhay natin dito sa bundok. Tanim-tanim. Tanim-tanim. Ito naman yung mga tanim kong tinangkong guys. Yan o. Masarap siya sa tinula. Buhay na siya guys. Yan o. Ba? Buhay na, buhay na. Yan o. Yun o. Yun eh, luma yun eh. Luma. So, ba? Ayan yung mga ano ko, tanglad. Tanglad. Yan. So very hot guys. Very hot, hot, hot. Yan dito. Ito ang buhay ng taga bukid guys. Tanim-tanim lang. Big pineapple. Cookie. Yan. Tiger. Ang bantay ko dito sa bukid. Linisin natin yung ating okra guys. Ano ba yan? May napinig guys. Linisin.
cookie. Where the cookie? Hawa. Tabi. Ayun guys, malinis na siya guys. Meron pang dalawa guys. No. Last. So. Na, yung manok. So. Nagpa-video din ang manok guys. Yun. Tapos din. Tapos din guys. Malinis na siya guys. Tingnan natin ha. Pakita ko sa inyo malinis na. Oh. Ba? Taba na kasi yan eh. Malinis na. Yan. Malinis na. Hi guys. So pinawisan ako guys. Inayos ko kasi yung okra natin guys. Kasi kakaon magmanok guys. Luoy. Kung gibutangan og kanang bunot guys. Tara guys oh. No. Anak ba? Na kung gibutangan anak kay kakaon og manok. Itong mga piso. Diyan na po sila ganahan. Masigkak ha. Mauna diha. So yan. Mo ni palibot na ko diri sa bukid guys. Mo ni kinabuhing taga bukid guys. Sipag lang tagtanom diri sa atong natad bitaw guys. Ating backyard ba guys. Magkakaroon tayo ng mga gulay-gulay. Ayun yung mga talong ko doon guys. So, matagal na yun eh. Ba? Yan. So, may mga flowers din tayo guys. Siyempre. Ayan oh. Isang klase lang flowers ko. Ayan doon oh. Ari. Oh, ari pa. Ayan, flowers din yan. Saka meron din tayong snake plant, patutubo lang. So yun, ito yung likod ng aking bukid guys, bahay kubo guys. Ayan, mataba na yung aking ano guys, banana na tinanim. Ayan, yung aking motor sa ito yung labahan ko guys. Luoy kay nahugno na guys oh. Dito ka na ako na guys oh. Yan mga tangkong ko nabuhay na rin oh. Makautan nakuha na akong tangkong guys ba. See. Yan. Yung mga gabi ngayon lang nabuhay ulit eh, kasi sa init di ba? Yun oh. Yan. Ito mataba talaga to kasi maano ng tubig pag naglaba eh. Yan. Okay. Mayroong malaking talong. Kunin natin to kasi lingin ba guys oh. Lukot. Pero pwede na din siya. Meron din isa yata dito eh. Lukot po.
Kuha na lang nato. Ang dalawa sila lukot. Diba? Ang mga manok natin, andyan na sila oh. Nandyan lang sila, di maglaag. Ayan, sige pangayag tuwa. Okay. So, mora to guys sa video na to karon. For today's video, yun lang muna guys. Ang buhay ng taga-bukid. Na this is the life of mountain. Ayan, so thank you so much for watching guys. This is Pelamboy. Bye everyone and God bless.